The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. And sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong andam sa atong kaugalingon. Dili kita sabot o makakaton sa pulong sa Dios, dili makatudlo ang Espiritu Santo kanato kung ana pa kitay gipang hawiran o gipang tinier nga mga sala, kay sukad ka din itong pagmatag yun ito kaniha o ang tudning mga gutlua din naman tayo mga sala nga nahimo o ginagmaybaw mga nagko. Iba naman ta sa mga klaseng mga sala sa una-una, sala sa dila, sala sa buhat. So kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios kung dili nato kini hinganlan, di nato kini angkunon nga natong nabuhat, di nato kini makumpisal ngadto sa tubangan sa Dios kamahan. Usa as a believer in compliance and following the principle of 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Og alang kanimo higala nga wala pa'y kalwasan, wala pa si Kristo sa imong kinabuhi, gidapit ka, giawhag ka, nga imong dawaton ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus, sa pagpakamatay tungod sa atong mga sala, paglukat sa utang nga nadto sa Dios nga nabuhat nato ingon nga mga sakop sa kaliwatan sa tao, mo sa dapit ka nga imong gamiton ka na imong kaugalingong kahubuton sa paghimog desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Ang mga buhat kapitulo 16 versikulo 31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Humani mo buhata ka na, ikaw luwas na o mahimo ka na sa pagsalmot nining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom, magandam kita sa itong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagdala ka na mo pag-usap. Ining dapita aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong o nga unta. Imo kaming lamdagan, tudluan sa imong kamatuoran o imo kaming pasabton pinagis paghom sa Espiritu Santo kanamo. Tangtanga mga babag nga niya pa sa mga nauna aron kami makapunting lamang diya sa imong igatudlo kanamo nining adlaw kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw kaning tanan mga higala, mga kaigsuonan nga isig ka magtotoo. Ano sa kita
sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. We are here today in good health. We are alert with a clear mind. We are alive. We are still breathing. All because of God's mercy, love, courtesy, and grace. Gracia, kinintanan. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Karon atong ipadayon ang atong gibiyaan nga ilisgutan kagapon, atong ipadayon nga diin kita nagadupot nining the doctrine of God's 10 problem-solving devices for believers. Okay? Alang kanimo magtotoo. Kanato nga mga magtotoo. Okay, unas tanan. Let us not forget one thing in terms of the klase sa mga gugma. Okay? Kaya ang atong gitutukan karon mao man ang may tungod sa paggamit sa pulong sa Dios o ang una nini mao ang personal natong gugma ngadto sa Dios. Usa kini sa mga 10 problem solving devices. Apan ato lang ning giduputan una kining maong hilisgutan nga ang una gyud nagauna nga matang sa gugma mao kanang atong personal nga gugma ngadto sa Dios. Personal love for God, the Father. Okay? O ang ikaduha mao ang impersonal love for all mankind. Sa gugma nato ngadto sa atong isig katawo. Okay? So dili angay natong hikalimtan nga ang termino nga impersonal love. Now when we use this kinigod laingan niining maong impersonal love, maong feeling of the Holy Spirit love. So sa diha nga atong gamiton kining mao nga feeling of the Holy Spirit love, ang atong spiritual life nagapadayon nga ligon o solid. Okay? It continues to be solid and moving forward. Nagaliho kini abante, dili kay atras. Okay? It moves forward. Now, ang kinabuhi for the believer, ingnon ta sa in English, it becomes complicated when we fragment because of reaction to rejection. Hinundom ka, ang nagauna ni ining 8 stages of reversionism. Hinundom ka, ang nagauna ni mo ang reaction, distraction. So, ang kinabuhi sa usa ka magtotoo, makomplicated na sa diha nga mo fragment, mo ulbo, magka bungkag gumikan sa reaction to rejection. Katubang isigutan na to last time nga problema man o suliran man ang kanato kung kita isalikway. Di ba? Suliran man gina. Therefore, kung mo-reacta niya na sa maong pagsalikway, mahimong complicated ang atong kinabuhing Kristohanon. Kay kini mo fragment naman mo, katag-katag na. Kunya atong gisgutan tuod, we touched on the term iconoclastic arrogance. Okay? Kay mo mahagbong naman gud kini og pagkampaytas o niining nanay reaksyon on tungod sa pagsalikway. Okay, gisalikway man ta sa atong mga kaygalaan, atong mga hinigugma. Okay? So, once nga we are rejected, we have that problem. You see? Apan, kung ikaw mo react, you see, diferensya man ang pag-react o pagtubag. You see? Kung mutubag ka,
respond ka, ginamit ka na ang pulong sa Dios once you respond. Mutubag balang ka, dili ka mo react. Kaya ang opposite God sa respond is to react. Nga that is the negative side of it. So mo na nga nahuog kini og gingadlag iconoclastic arrogance. Ug ang iconoclastic arrogance kini nakahulugan when we have an idol na atay role model. Okay? Naghanon tag mga role model, labi ng mga batanon na ilang mga modelo nila, idol nila, mga artista waka, mga singer waka. Okay. Now, when we have an idol, ato lang ning ingnon it's presumed nato. Okay? When we have an idol or role model, then later on, he rejects us. Isalikway taniya. Unsa may sangputanan niya na, we likewise reject him as our reaction, di ba? Okay? We have already said, ato nag-ingon, that there is a problem in being rejected in life. Gusto? There is a problem. Remember, if there is a rejector lagi, there will always be a rejectee. Now, sa diha nga ang rejectee mo react ngadto sa rejector tungod kay he has nothing to lean on, wa siya kasandigan, wa siya kanang kasaligan. Nothing to use in his being rejected, unsa? He becomes a loser. Mahuhugid siya sa pagka-pildiro. Thus, the believer needs to have Bible doctrine. Nanginahanglan gyud labaw na siya nanginahanglan doktrina sa iyang kalag. So he would be able to respond, dili mo react ngadto sa rejector. So, ang usa ka magtotoo, gikinahanglan niya ang pagkat-on, paggaling metabolize o paggamit sa doktrina aron siya mahimong mananaog, to be a winner iniining bahina of being rejected. Sa lagtod nga pagkasulti, he should learn sa napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa atong mga suliran, the 10 problem solving devices that God has provided kanato to use. Mo ni pagsangkap sa Dios nga atong galamiton. So, ang gikinahanglan nato mo ang pag-extrapolate. We have to extrapolate all the doctrinal rationales when facing any problem in life. See? Gikinahanglan ang atong paggamit. This is the right time nga atong gamiton. Dili ang ninumdum ka, ay numdumipod, nga dili ang imong pagbati mo, imong saligan, imong gamiton. You will surely be a failure or a loser kung ang imo ng pagbati mong gamiton niya nang in that area. So, therefore, we have to extrapolate all the doctrinal rationales when facing any problem in life. Bisag unsa, madako ba na o magkamay? Tinood, nga naay labihan kadagko kadaghang mga suliran. Tingali sa imong kaminyoon, tingali sa imong patigayon, sa imong peers, and uguban pa. And we need not react to those problems, but just respond. Atong tubagon. See? Respond with metabolized Bible doctrine. Di yun na angay kalimtan na. Kay respond ka niya wa kay Bible doctrine, wa kay apoy mahimo. You see? Respond with metabolized Bible doctrine like unsa? Ehemplo, personal sense of destiny, impersonal love, uguban pa.
So, atong i-extrapolate, meaning ato ba ng tapuon, okay? Unya atong i-recall, tapuon ka na sila, ug atong gamiton ang unsa may tukma nga doktrina, pertinent doctrine. Tukma. Okay? Kanang sibo yun. Doktrina nga musibo sa pagsulban niya ng imong giatubang nga suliran. So, extrapolate them, apply the pertinent doctrines to any particular problem. So, atong hinumduman na nato atong 8 stages of reversionism, atong maninggi hisgutan last time pod, di ba? Okay. Ato laning salutan ba, ato laning idalikyatan. Now, unsa tong 8 stages of reversionism? Una nini is reaction distraction. Sunod, frantic search for happiness. Sunod, operation boomerang. Sunod, emotional revolt of the soul. Sunod, locked in negative volition towards doctrine. Ang sunod, blackout of the soul. Naanay pagka ngit-ngit. That is blackout, dili kay brown out. Blackout yun. There is blackout of the soul. Nya sunod, musunod tayo niya na mo ang scar tissue of the soul. Nanay what? And then, ikawalo, the 8th stage is unsa? Reverse process reversionism. Puro na nga bali. Okay? Now, every believer should always be aware ni ining maong mga stages. Because once he enters into these 8 stages, ang iyang espirituanong kinabuhi guba, destroyed, and devastated. Kung balikon, ang matag magtotoo should always be aware of these stages, because once he enters into these 8 stages, his spiritual life is destroyed. And so, a believer must be aware of the first stage of these 8 stages of reversionism, which is unsa? Reaction. Mao man ang una. And once you react, sa diha nga ikaw mo mabikil na, mo react to whatever truth, Bible doctrine, ikaw kandidato to be a loser. I'm sorry to tell you that. Wantay mahimo. Kining tanan mga unsa, pahimangno, pahinumdum sa Dios kanatong iyang mga anak. So we have to be aware. Niining unag yung stage kay once nga muriya ka, whatever Bible doctrine or doctrinal rationale, ikaw kandidato nga mapakyas good to be a loser. O can you afford to be in that state? Makaako ka ba? So, ayaw na kalimtig yapong prinsipyo. It is a matter of choice. O ayaw usab kalimti ni kining prinsipyo ha. Adversity is inevitable. Stress is optional. Once a believer reacts to being rejected, he fragments. Magka-bungkag siya. Magkatibulaag. O he disintegrates. Namo na. Nagkatibulaag. Nagkabuwag-buwag. You see? Now, if there is a rejector, there's always a rejectee. Anto namang paklaro nimo kana. The rejectee is passive. The rejector is active. Now, atong tukbilo gamay kiningingan lan o manipulation by stipulation. Ano ni? What does this mean? Manipulation by stipulation. Well, ako lang ang tagag-ehimplo.
ibutang ta, usa ka anak babae, a daughter, nga mo iskampo sa balay, gikan sa bahay. Mo iskampo siya, mulayas ba, gikan sa iyang balay. Og siya, mo patuo nga siya giabog, giigihan. So, iyang patuohon ang uban nga mo kanay iyang nahitabo yun. Okay? She makes others believe her claim, which sa tinuod, she was the one who escapes or runs away. Siya God, siya milayas, wa siya palayasa. Now, kung kini masulbad by agreement, mahilot, siya mo insister yun that she has a condition, and her condition must be followed. Kana mo ay ginganlan og manipulation by stipulation. Okay? So ang iyang claim mo maogyo kanang matuman. This is nasulbad ba na kanang nahilot ba? So it's solved by agreement. Pero siya mo insister nga she has a condition, na ako'y condition, nga ang condition mao'y sundon. This is manipulation by stipulation. Now, ang Pilipos 3:13, ngadto sa 14, okay, ang versikulo 13 atong unahon, forgetting what is behind and straining toward what is ahead. Forgetting what is behind and straining toward what is ahead. Verse 14, I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Now, unsa binsaya og anxiety? Anxiety. Well, ako ning tan-aw sa diksyonaryo, ang hubad ni binsaya kabalisa. Okay? Mo ni translation. Anxious ba? Kabalisa. Kining kabalisa, usa sa mga mental attitude change. Sala ni. Diba? Ato naman ang gisugutan. Ang pagkabalisa, sala sa una-una. O gikinahanglan natong likayan of being anxious. Now, once a believer reacts to rejection, ato na po ning balikon. Once a believer reacts to rejection, he commits the emotional complex of sin. Mao na iyang sala nga mabuhat. He becomes a slave or a victim to Satan's wiles. Mga hukus-pokus o mga kalaki ni Satanas. He now becomes a loser believer. Bad emotion is the major culprit in the spiritual warfare. Bad emotion. Numero ka, duha ka klaseng emotion, bad emotion o good emotion. Now, so therefore, bad emotion is the major culprit in the spiritual warfare. Kay nahinomdom ka pa niya itong defense mechanism, tulo ka klase kini. Una nini denial, paglimod. Ikaduha, repression, forgetting, idubong sa kalimot. O ang ikatulo, projection, pagpahid ngadtos ubang tao. Now, we have therefore to be very discerning. So ay butas ang butog discerning. Kanabang dali ra ka makalinggat, dali ra ka makaila, dali ra ka makabantay. Okay, that is discernment. So we have therefore to be very discerning when it comes to rejection. Avoid reacting to it. Likay. Okay? Instead of reacting, respond. Tubaga. Respond to it with metabolized Bible doctrine. Nagaling na, gituuhan na, kanang dawat na
nga kamatuoran o imo na kanang unsa magamit. It is usable. You see, sa diha nga usa ka magtotoo, things he is right even if he deserves to be rejected. Kini siya malagmit, he will tend him to have an irrational, illogical condition. Thus, he will be a victim of self-righteous arrogance. Ang iyang pagkamapahitason nga nagdahom siya, nagtuo siya, nga siya matarong siyang kaugalingon. Self-righteous arrogance ka na. Okay? Ako maligon katong mong punto. When a believer thinks he is right, even if he deserves to be rejected, will tend him to have an irrational, illogical condition. Thus, he will be a victim of self-righteous arrogance. Now, kining maong mga magtotoo will tend to have itong giingon nato, locked-in negative volition. Nga, no? Tungod kay ang doktrina does not work anymore in their sa iyang kinabuhi. Di na mo salir. It will not work anymore. See? They have a very low self-esteem. Ubos kayo ang ilang pag-unsa. Tanaw silang kaugalingon, ang ilang self-worth. You see? Ubos. They are totally divorced from reality. Paminaw. Can you afford to be a victim of this problem? I hope you will say, no way. No way. Wa gyoy kanang di gyud mahimo, dili gyud kong makaako nga mahimo kong biktima. Now, another problem is emotional instability. Way pagkalig-on sa kanang imong kaugalingon. Unstable. Now, some of the trends of emotional instability are the following. Ako lang ning lakbitan. Implacable, sapot, kanabang sa in English, tantrums, parang mga bata. Yung mga bata na ilang gusto, musapot o dilihatag. Tantrums. Ang sunod, hypersensitive. Kanang sabay binisayaan hypersensitive kanang dali rang mo og na bitaw mga hibi-hibi nga kanang tanom na siya og imo na nga hikapon mo tiklop na siya mo na hibi-hibi mo na kanabang mga dahon na siya tanom na siya, and you know what I mean. So this is true to our place back home, di ba? Hypersensitive ato lang nang ikumparar itong gitandi. Hypersensitive dali rang kanang dali rang musapot. Okay? Hypersensitive. Sunod, pangluod o luuran. Unsa man in English, sulking. Okay? That is sulking, pangluod. Ikalima, panglimbong o limbungan. Ikaunom, pagsupak. Inon lang natong supakiro, defiant. Kapito, self-righteous arrogant. Mo to'y ingon nato nga kanang mapahitason o nagatuo siya iyang kaugalingon nga siya unsa matarong siyang kaugalingon. Self-righteous arrogance. Sunod, instant gratification with no regard to the feelings of others. Instant. Anong dali. Instant coffee, instant chocolate, instant diha nga kanang pagtagbaw, gratification. Wa siya pag huna-huna na sa unsay gibati sa ubang tao. See? Ang sunod, lack of objective goals in life. Kuwang siya sa iyang paghusto niyang punting sa iyang tumong sa kinabuhi.
lack of objective goals in life. Ang sunod, projects her defects and mistakes or insecurity by blaming others. Iyang basulo ng uban. Iyang i-project ang iyang mga depekto o mga sayop or ang iyang pagka-insecure pinagi sa iyang pagbasol sa ubang tao. Ang sunod, erratic. Ano sa maning erratic? Walang erratic, kana bang usab-usab sa una-una o panglihok. Erratic. Sunod, affectionless. Wa siya ay kanang pagtagad, wa siya ay gugma. Affectionless. Sunod, ungrateful. Why igabalos? Sunod, restlessness. Why paghamutang? Why pagkahamutang? Restlessness. Ang sunod, having few values in life. Jutay ra, gamay ra ang mga values niya sa kinabuhi. Now, ato nang giingon, nga once a believer reacts to being rejected, he will tend to be a victim in reaction sins. Reaction sins, mga sala sa iya tungod sa iyang pag-react, pagkabikil. So what should be done? Unsa may angay buhaton to avoid this condition? Unsa? Don't react. Mao kanay tubag. Do not react, instead respond to it with unsa? With the use of metabolized Bible doctrine. Ayaw yung kalimti ang paggamit sa metabolized Bible doctrine. Otherwise, wag yapoy mahimo. O ayaw na nakalimti pod kantong human problem solving devices. Human man tawhanon man na kanang denial, kanang repression, kanang projection. Denial kanang paglimod niya, repression kanang paglubong sa kalimot niya na, projection sa pagpahid ngadto sa uban. You see, ang usa ka magtutuo nga, well, nagatuon siya og doktrina. He studies Bible doctrine. Ug wa niya ma-metabolize sa Espiritu Santo kay unsa? Wa man niya dawata. Wa man niya tuuhi. So, dili ma-metabolize sa Espiritu Santo ang iyang natunan. So, kung mo kini, he cannot live. He is not able to live the spiritual life. Musta? Nung sa man niya pag kinabuhi sa espirituhanong pagkinabuhi kung wa ma-metabolize. Ako kang iingon nga kung sige lang kag tuon sa pulong sa Dios, kutor des pagtuon, wa nimo dawata, wa nimo tuuhi ang imong gitun-an na way kapuslanan na parihar lagi ng academic knowledge nga way validity, spiritual validity, busa way kagamitan sa imong espirituhanong pagkinabuhi. Did you get what I mean? So, kining magtutuwa nga itong isgutan, he's only carnal. Then, ug magpadayon siya, perpetually carnal siya, then he becomes a reversionist. Nung ka sa reversionist, atras na siya yung espirituhanong pagkinabuhi. Di na abante, atras na, nabali na. No, itong gisgutan ng 8 stages of reversionism. Now, ang usa ka magtutuo nga kutubras pagtuon sa pulong sa Dios nga wa niya dawata, wa niya tuuhi, wa ma-metabolize sa Espiritu Santo. Therefore, tawgon lang siya nga gnosis believer. Gnosis, Gnosis, gnosis. Kanang knowledge understood. Mora na. So therefore, he is classified as a gnosis believer. O kini siyang maong magtutuo, hypersensitive. Dali ra kayo siyang mabikil. See? Self-righteous pod. Matarong siyang kaugalingon. O
mao kana lakturon tos pag kanang hatag og titulo niya, he is an evil person. What ay mahimo niya na? A gnosis believer, I repeat, is hypersensitive, he is self-righteous, and an evil person. He will now live inside sa cosmic dynasphere, cosmic systems, duha ra ba ni iyang satanas? CD1 ug CD2. Unsa ning CD? Cosmic Dynasphere 1 ug Cosmic Dynasphere 2. Duha ning iya ha. Di gyud siya pabintaha sa Dios. Ang iya sa Dios usa ra gyud. Gihatag sa Dios kanatong mga magtotoo, operational divine dynasphere. Ang iya ni Ginoong Hesukristo samtang dinhi pa siya sa yuta, ang dynasphere nga gigamit unsa? Prototype divine dynasphere. Ang atoa karon nining panahon sa simbahan, the church age, is unsa? Operational divine dynasphere. So kining mao magtutong atong gisugutan nga hypersensitive, self-righteous, evil person, he will now live inside the cosmic systems. Since he is now carnal, siya kanang buhat na gyud sa common personal sins nga atong gipanghisgutan, like mental attitude sins, sins of the tongue, o overt sins. Sala sa una-una, sala sa dila, sala nga makita o sa buhat. He is a miserable person, makaluluoy. He is only a product sa iyang desisyon. Produkto ra gyud sa iyang nahimong desisyon. He is totally divorced from reality in life. Now, he is so preoccupied with himself. Siya ra gyud ang ginahuna. Iyang kaugalingon ra ginahuna. See? Self-centered, egoistic, self-righteous, preoccupied with himself. He only uses human problem-solving devices when he is confronted with any problem in life. O man siya magamit. O man siya magamit nga divine unsa solution. Unsa prinsipyo? Human solution is no solution. Only divine solution is the genuine, right, correct, and unsa guaranteed solution. Na prinsipyo na. So kining magtutuha ang iyang gigamit ra gyud mao ang human problem solving devices. Kung naanay mohapak ng mga suliran sa iyang kinabuhi. Sagad nga mga sala tuod are caused by emotional sin. Mao gini hinungdan, mo'y sinugdanan. No Bible doctrine. Bosa, when problems come, all the believer can use, mao katong atong gisugutan, denial, repression, o projection. Mora. Sa laktod nga pagkasulti, kanang maong magtutuo, only uses the human solution, not the divine solution. Worst pa yun, ang kagrabe pa yun, he would readily say, why did God let this happen to me? That's the popular cliche. Why did God let this happen to me? So you can see how miserable ang usa ka karnal nga magtutuo. Miserably, makaluluoy. He is divorced from the reality in life. He is just a product of his own decision. Ayaw na gyud kalimti. A believer who is negative and recalcitrant to the study and learning of Bible doctrine, he is never able to execute his spiritual life. Dili. Di gyud. Sa unsaon niya pag-execute, pagtuman, dili yun. Nothing will come out successfully. Kawang lang yun. You see, two reasons why someone
a believer is being rejected. Unsa man, be? Duha ka kanang hinungdan. Ngano nga usa ka magtuo kanang isalikway. Ang una nini, wa siya magatubo sa doktrina. Wa siya magtubo sa pulong sa Dios. Wa siya magasunod sa kanang pahimangno sa Dios diha sa 2 Pedro 3:18 nga kita patubuon diha sa but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. He is not growing. Kaya wa man siya gana. Way gugma, way kainit, way tinguha. Okay? So mo yun, dahil lagi siya, wa ko'y panahon. So, therefore, he is not growing in doctrine. Mo ni una. Ikaduha, under the law of responsibility, he is disciplined for wrong kanang decisions niya. Okay? Unsay gisulti, unsay prinsipyo nini? When we sow the wind, we reap the whirlwind. Na mo ang kinigon, ang prinsipyo gisunod nini mo na unsay imong gipugas mao po imong anihon. Okay? Mo na under the law of responsibility. Again, ayaw kalimot sa 8 stages of reversionism. Una, reaction distraction. Sunod, frantic search for happiness. Sunod, operation boomerang. Sunod, emotional revolt of the soul. Sunod, locked in negative volition. Blackout of the soul. Scar tissue of the soul. O reverse process reversionism. Watch out of that pitfall. Bantay. Okay? Pag alinggat ko dayon. Watch out. Now, can you afford to be a victim of this occupational hazard? Occupational hazard man eh. A negative believer, paminaw, a negative believer has the following possible personality. Maura ba ni? Mao ni kalagmitan nga iyang kanang iyang personalidad. Possible. Una nini, manipulator. Unsa man ang gining manipulator? Con artist ang lain nga nini. Hilig sa pag maniobra ba? Okay? Hilig guys siya niya na. He is a manipulator. Ikaduha, hysterical personality. Na siya hysterical. Unsa man ning hysterical? Kana ba ingno na to nga short-lived enthusiasm? Short-lived. Mubo ra ba kayo? Tapaw ra mo, labay lang ang iyang kadasig. Mo na hysterical personality. Ang sunod, inganlan og histrionic personality. Unsa man ning histrionic? Sabi ni saya ni OA. Unsay OA? Overacting. Ang uban nini mo yung aktoron. Okay? Histrionic personality. Mo ni tulo nga kanang posible nga personalidad nga ma-develop yan ang maong tawhana. You see? Now, we're talking about the believer. Ang usa ka magtotoo nga negatibo. Sa kasabot na kakonsibot pa sa butog negatibo. Way gana, way gugma, way tinguha, way kanang kadasig, way gana sa pagtuon sa pulong sa Dios. So, negative. Mao ni ang katong isugutan nga unsa kalagmitan nga personalidad niya. Una, manipulator. Hilig sa paniubra. Con artist. Sunod, hysterical personality. Short-lived nga kanang kadasig. Enthusiasm. O ang ikatulo, histrionic personality. OA. Okay? Overacting. O uban pa. Okay?
Now, going back to the point of rejection, balik ragod ta. Once you are a victim of rejection, nahimo kang biktima, or you are being rejected, take a good look. Tutuki pa kayo, tanawa kayo ang imong espirituhanon nga kahimtang. Take a good look at your spiritual status. Pangutan na imong kaugalingon. Naaba ko sa sud sa divine atmosphere or outside. Pangutan na. Susiha imong kaugalingon. Susiha, siksika, kanang imong timbang-timbangon. Okay? Imong yung tubagon ng pangutan na. Asa man ko karon magpuyo? Tuwa ba ko sa sod sa operational divine atmosphere nga otherwise called Royal Palace, nako ingon nga anak sa Dios, or tuwa ba ko sa gawas? Because if you are outside, paminaw, kung tuwa ka sa gawas sa operational divine atmosphere, use right away, gamitin dayon right away ang unang problem-solving devices. Unsa? Hinumdum ka. Unsa may una nga kining problem-solving device nga iya sa Dios? Rebound. Rebound dayon. Ikumpisal dayon. Hinganli dayon. Ngadto sa tubangan sa Dios. Aron di ka na mo, unsa? Musigi pagsibog at unahan sa imong pagka-reversionista. Rebound dayon. You see, ang pagka-spiritual God, absolute. Spirituality is absolute. Either you are inside the divine atmosphere or outside of it. Kasabot ka? Kailangan kapilian. Duha ra magod. Operational divine atmosphere ba? Or cosmic system nga iyang Satanas. Pili. It's a matter of choice na po. Just as life and death are mutually exclusive, so are spirituality and carnality. See? They are mutually exclusive. A believer who resides in the divine atmosphere, he responds, not reacts to rejection. Uban pag yun sa impersonal love. Okay? He is a winner believer. Usa siya ka magtutuo nga mananaog. But while a believer who lives in the cities, cosmic systems, readily reacts. React dayon na siya. He readily reacts, not responses to rejection with pag yun, inubanan pag yun mental attitude sense. Therefore, he becomes a loser believer. Pildi rugyot siya nga magtotoo. Now, naibaw ba kang ang rejection is part of your testing? Mahin kini sa pagsuway nimo. You see? So you can, naman, unsa may tuyo, ang testingan ka pinagi niya na. So you can utilize the doctrinal rationale that's pertinent to that kind of testing. Paggamiton ka. Apan ang rejection sometimes can be a kind of discipline for you. That is, if you're carnal. Naibaw naman tanyana. Kung naa ka sa status nga pagkakarnal, kanang maong rejection, dili na unsa. Dili na kanang pagsuway, kundi pagpalton, disiplina. So, what should you do? Unsa may muhaton? Tubang. Susihay mong kaugalingon. Evaluate yourself. Where are you residing? DD ba o sa CD? Ato na lang inog DD, Divine Atmosphere, or CD, Cosmic Atmosphere. If you are in carnality,
use right away the first problem solving device. Rebound, and then dili kay kutob ra ka rebound. Keep moving. Unsa buta sabot? Padayon sa pagtuon. You see? Balik ka sa pagkupot niya na hold on to Bible doctrine. So, ang kumalikon, evaluate yourself. Evaluate yourself, susiha, timbang-timbang nga imong kaugalingon, objectively, not subjectively. If a rejection is justifiable, meaning you are at fault, ikaw may sadan, so you deserve to be rejected, di ba? Then, that is your opportunity to straighten out, sort out your flaw, ang imong mga kasaypanan, kanang mga kinutuban, flaw. Then, be right again with God. Padayon. Kaya nahisukamon ka man, bangon. Sa laktod nga pagkasulti, you need to apply the doctrine of grace orientation. Unsay laingan sa grace orientation? This is synonymous to being humble. Imong pagka mapaubsanon. Now, once we are rejected in life, self-evaluate yourself right away. Diya. Then, gamita ang husto, tukma nga problem-solving device. Inomdumi, our objective in our spiritual life is to attain the area of spiritual adulthood. Dinhilang ura kita kutob ato kining biyaan og ato ipadayon ni ugma sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. So, hinaot nga ikaw magpadayon sa pagsubay o keep on going. Okay? Nga dili kita kanang usab-usab nga dili kini atong pagtagad sa pulong sa Dios nga unsa ingnon tag intermittent ang atong pagtuon. Padayon kita. Let us be persistent and consistent. Pinagi sa pagka-home sa Espiritu Santo. Wa tay mahimo kun wa ang Espiritu Santo, who is the only true nga mentor sa atong kalag. Busa padayon sa imong pakiguban nining atong Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Magampod na. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa makausap pa sa imong pagpadayon sa tudlo ka namo sa dugang pagyong mga kamatuoran. Ilaban na nining among duputan nga pagtuon nga mao imong napulo ka mga paagi sa pagsulban sa mga mga suliran sa kinabuhi, the 10 problem solving devices. Inaot nga kini masilsil na gyud sa among limbatakan, among kalag, aron kini among maggamit, aron kami mahimo gayon nga mananaog diha sa imong atubangan, ingon nga imong mga anak, aron kami makahimaya kanimo, O Dios. Wala kami mahimo kung wala ikaw, wala ang imong mga pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.